Guys, mamahaw na ta. Na ako'y pipino. Dayon, kuan. Namin pa kapayas. O bihon. Ni adto ko ila dadang. Wala naman di ay kuan. Wala naman di ay... Wala oh. Wala naman di ay inununan. Tinaltaan ni kuan nga sud Bayo. Nahulot ang inununan. Mamala nagluto. Ay, mamahal na ta. Ay, ano ba si Nick ni karong May 13? Kauban siya. Michuniko Romnek. Pa Manila. Kali yung bilat no? Ano sila kay? Si Nick na wala maka bisita sa Lanao del Norte. Ringa na. Nga buang. Nagya. Nag-iyahay na lang mi og balon kay. Abi maguna ko na indun unan dire. Lami mo to unan nga tulingan. Ano sa tula? Pirit. Piret. Hurot naman. Balik na hurot. Kauman is mga laba man ko. Huwag mo ang mga habol Laba ka ba habol, igi mo ugat, tagmaw ka. Tikong kong labas. Sa gunson ang gaulan. Nga pala Luma Ino kulaban ni Ha? Ano mang? Nabusog niya ka. Bayo. Nami po. Nami kaya ang paka. Kau nang panik ya? Pagpino na ito. Napipino nga puti. Panita mo napipino nga. Naiiring ning gapo diri mot kinsa ning iring. Sayang kay tupit kay ang pasayan bitapit yung may apit ilang dikilaw niya di ako makilaw. Pasayan? Kung nakriskisi pa kay nagpahabas na silang pispan. Adapit. Dato kong ribanan, ilang pispanan. Balik ituno lang ba halang kay naidahang sasawan. Suka. Nakirig-kirig ko ba yun? Di lang kung kila manok ba. Uy, kado mo ng pasayan na ka mga high blood. Suka na. Pag kumkaon. Yung ko, init pa nagka-job, init ko, malai mang kulor ato no? Pwede. Wala po. Huwag mo kinilaw sa... Yan ang sukat ko. Huwag mo kinilaw dito sa Agora, hinatag. Pilabuan mag-init tubig. Kilawin. Mauna siya kilawin. Kato kay wala man. Buhit rin kayo, may pag-abot. So, yung kaambo. Yung kaambo.
Pada sa kuan na gon. Ang kilo mindudoy dito sa baybay balat. Pabukalan jud siya. Pabukalan. Dili siya pwede nga i-direct pa sa pabukalan jud siya kanang ininit jud kayo nga. Ihagbon jud sa kaliro nga init kayo. Direct ni mo og suka kay lain man. Nag-ayos sa gipit. Ang imong ko. Dito man siya sa freezer na butang. Ako may nabutang diha. Panbutang na. Pag hili na ko dana na tabon sa noog. May di malata. Kaluoy pa ng iringa. Nya na, tataw Tagam na. sa ganina. Dako sa kahungol. Dili man mo iring la. Mula dito na ay sa pikas. Mo maning kaon rin gina pagkaon ako. Bisa nang iring ay. Hilingan. Kada ko limalas ko dai. Puting kaon niya ganina. Ano pa mga pag-aripit kay ano ituan. Di ko dugukon sa anigas. Nga malugay lagi na uli. Ay, nanunod ito sa uyap. Ang duga. Ngayon nga ito pare ananin, ang gagkadira ko sa baligya na kahit. O sudan, nagluto na sila silang perleta. Dangan man tao dito. Nga mananagkan, sukatan ako. Hari ka ba kung laba ko ay? Pare ang dato na, maglabam ko. Hari dito sa ilang balay ng upitaan. Sudan kay pipino na dito in town o kanyang bihon. Ano man po? Lamig na. Ka aga to mo kung naapa inununan silang dadang ang muslingan diri nya. Wala naman di ay gabi ira na hurot. Wala tay mahimo. Ito ba kay pirik? Hindi kan og tukuran sa bangka sa store. Batol man dadto. Umpraw niya es sinaro pa abot diri iya din ununan. Guys, daghang kayo salamat guys sa ha. Among tiwas akong kaong.